About ini kay nagsingit man gud mo nga kamo lagi mo itagya sa Biblia. Kung wala ang Romano Katolikong simbahan, pati ha, kung wala ang Romano Katolikong simbahan, wala gi Biblia ang manggawas. Yang tema nako bro Eugene mo ni. Ang Biblia gikan sa mga propeta sa sinugdan sa mga Hudiyo. Kini kun mo okay ka ni agree ka ining topic nako. Musukol ka ini. Kung di po ka musukol, kuan man god Brad. Ang rason na mo ana nganong moingon ang simbahang Katoliko nga kami gitag-iya sa Biblia kay kami may nag-compile ana. So moingon ka nga ang kanang Biblia ang tag-iya ana mga propeta. Siguro katong imong gimin nga ilang mga sinulat sila gitag-iya adto. Example kanang kang propeta Isaias o si Yaha mo gina kay gidato na malalis kay siya mo gisuhat ana. Pero ang kinatibukan man god Brad, ang kinatibukan ba the whole Old and New Testament ang nag-compile ana. Unya ang naghipos gid ana nga natay mabasa, natay makita nga kining kuan, ang simbahang Katoliko gid ana ang sani ang dunay irresponsable. mo ba? Bro Eugene, sa inyong tulo ni Bro Darwin Kitgano, kinsa ba ginagsulti ning tinuod? Unsa ging tuig gi-compile ang Biblia? Pareho Ni na Brad, panalitan karon gisugdan og compile ang Biblia sa 2005. Unya nahuman siya og 2023. So kung moingon si Padre nga na-compile siya around 223. So walay sayo pa na kay sa kuan pa man na, sulod pa man na niya. Moingon po Jando nga na-compile na mga tunga-tunga ng tuig 2025. Sulod gihapon na siya. Tulo man ba? Sa inyong tulo. Si Jando, si Isa ming tulo. Tama ming tulo. ay isa, wa pa kun human. Dira ba sa inyong tulo, kinsa ginsakto? Si Darwin Gitgano, si Jando Alabado, Brad. Wapo. Brad, sa man ni. Di mangutana ko mo ini kay dugay naman Ako'y ko mangutana kay po. Sita man ko nimo, dapat ako'y mangutana. Dili. Assignment man ko ninyo nga panansiran. Tagaan tabiya mo assignment na tulo. Aw niya na assignment kay. Dili. Dili, pamilya sa. Gihatag ko ninyong assignment nga tulo. Ingon di ako sa live ko assignment yung tulo ha. Okay, wala man nagkadimao ang inyong mga tuig dinhigod kang Darwin Gitgano 405, di ba? Di ba? 405. Ang imo sa tong tuiga. Kuan. Or dili 382 man dago ito. Usa tuiga Nasa kong kuan dire. Murag 382 to. 300 ito nya kang Jando Alabado sa pang tuiga kang Jando. Pakinomdom ka? Wala ko kay namdom bro. Mo nang nangutana ko, mo naghatagan ta mong assignment. Kay kamong tulo nga magsisibya sa kamatuoran ninyo, magsisibya sa inyong programa sa punto por punto og sa dito na point ko nga ikaw may host pod ini. Mo nang nangutana ko, asa insakto yung tulo ini? Pareho lagi may sakto ana. Okay, Apollos man sakto. Sige. The assignment man ni karon mo pag ini, karon mo ansiran. Okay. Tulo mo insakto. Unsa pong tuigan namatay si Damaso, bro? Tuig namatay si Damaso? Dili man issue da kung sang tuiga namatay siya kay og panalitan karon. Isa bro, dali lang ha. Kanang dili man issue dinhi kung unsang tuiga namatay si Damaso. Kay kung may tag ako tong daginoton ko nang ni Brad, istawag aning ni ang wa may anawa ha kung ibutang nato ba nga namatay mas Damaso no 384 no. 384. So ang kaning nahitabo kay kaning gitawag og sa 405 ang kinatibuk-an nga nahuman jud siya tanan nahuman. Pero actually dili si Kuana, dili si tawag aning Pope Damaso gin nangunay ana ha. Igo lang siyang mi kuan ba mi ingno nato nga kana bang tawag aning ni ang ang nag-compile gid ana ang naghipos gid anang old og nyo si Saint Eusebius usa ka obispo sa
simbahang Katoliko. Ang nahitabo ni St. Damaso, igo lang siyang nagsugo. So siya ang mo-approve ana kay Santo Papa man siya. Siya mo approve ana nga kini mga libro ha. Kuan ba ni? Okay ba ni siya? Apil ba ni dire or dili ba ni apil? Ana god siya ba'y magasas ba kay siya man ang Santo Papa ana. So kung moingon si Damaso nga kanang imong gihipos dili na yapil dire kay kini lang wala tay mahimo. Sige. Pero bro, mga tanan dre ko bro. Ay, sa assignment lagi ni ninyo. Naunsa man wala na ako yung programa ni Ron. Bro, ay sagod bro. Assignment man gud ninyo. Mo na dugay na biya akong nagandoy. Abantay ha, dugay na kay kong nagandoy ba nga naay musulod sa inyong tulo sa akong live. Kamong tulo si Eugene, ikaw Eugene Gapo, Dando Alabado ug si Darwin Gitliano. So nakasulod si Dando Alabado sa live pero wa mi nakahisgot ini. Kaya lahi natingala po ko itong live ninyong Jando Alabado ba? Kaya nganong napalong mo itong imong live? Oh, di bro, ang connection ako bro sa bro, mukha to ka karon kaniyo buntag mo action gyapon hinay kay kuan man gud bro kanang hulog-hulog ako bro ba tag 5 bitaw bro. Ya layo ang wifi. Hulog-hulog katong kanang pisonet. Nya usahay mo kalto kawala ba ana mo na sa live mo di ka daog layo ni. So ina na bro, may man ka kay nagpungasi na imong sponsor ni mo diha. Ako wa pa man kon anay nag-sponsor pa nagsa pero pag kay ko ka plaster tungod kay layo-layo po lagi po ning ako So ani bro, nakoy pangutana bro ba? Balik ta sa topic. Mingo kag dili issue ang pagkamatay ni man bro, ako'y mangutana siguro nimo ani kay ako may kanang bisita. Sa bro ba? Assignment man gud ninyo. So unya na yung assignment kay assignment. Assignment man gud ninyo bro. Ani bro ba? Ani lang akong pangutana. Sa tuig sa pagkamatay ni Damaso, miabot pa ba siya og 405 aron pag-compile sa Biblia? Sa tuig sa pagkamatay ni Damaso sa Disyembre 11, o sa itong tuig bro? Disyembre 11, sa tuig na namatay si Damaso? 384. 384. Sa Disyembre 11, 384, 84, miabot pa ba si Damaso sa 405? Wala na pero ang kanang giingon nimo nga kanang tuiga ang authorization na lang nang gidala sa simbahan gikan niya. Mo bitaw ning niya pagkamatay ni Pope Damaso si Pope Siricius. Si Pope Siricius na ang nakasaksi atong mga panghitaboa, mga trabahoa. Mo bitaw nang human sa translation ni San Hieronimo sa Grego padong sa Latin. Kitawag man tong Latina Vulgata no. Human sa iyang translation si Pope Siricius na ang nagtawag ana nga Biblia. Anya si Saint John Chrysostom o sa mga church father sa Katoliko mo yung nang migamit na sa iyang humilya sa iyang wali gitawag na niya og Biblia. Sige bro. Bro. Ala bro ha. Di na ako nangutana ba sa tuig? Wa pa ko nangutana sa uban dihang mga Santo Papa. Wala nakaabot akong klaro na. Para na kasig balik-balik. Wala na nakaabot anang mga tuiga pero ang kana nga tuig nga ingon tag 405 ang authorization ana nga gikan ni Pope Damaso maoy nadala diha. Sige. Salamat. So, agree ka nga wa na miabot si Pope Damaso sa 405 sa 405. Pangutana. Dawaton mo nga namakta. Minoy gipangutan. Dili assignment man gud ni. Dawaton mo nga namakak ang imong kauban. Ano minoy? Unsa man ni? Katabaga. Dawaton mong namakak imong. Unsa man imong ikatubag ning Junjul Alcordo bro ngayon sa assignment nga bahaw kuno bro. Panaoy. Pagpalo sa dawan isa ha? Dari ha? Dawaton mo nga namakak ang imong kauban si Darwin Gitgano nga 405 mo pag-compile ni Papa Damaso sa Biblia? Wala. Dawaton mo wala dili na bakak bro. Kay nga naman in the first place kanang pag-ingon ni Father Darwin nga 4 or 4
Matod mo kaabot sa 405. Wala kay akong namatay- klarohon ba? Akong klarohon patubagas ako. Kuyaw kaning bisita kay mao naman mo entertain sa nagprograma. Assignment Oh, mo live taron sa akong Facebook ug nya live puta sa akong YouTube channel karon. Okay. So, Ito ba ka to? tawag ganing. Walay sayo pa na, bro. Ha? Walay sayo. Kaya ano, in the first place, ang padre, ang ingon niya gi-compile ni Papa Damaso sa 245, bot pasabot ana, 245, 405, bote pasabot nga. Anang mga tuiga, mo ipagkahuman ana sa Biblia og kining gama. So, wala naman tuod si Pope Damasus ana, pero kanang tuiga, nadala paghihapon ang ngalan ni Pope Damasus diha, kay siya man ang naghatag ana og otorisasyon. Siya man ang ni decide nga mo-compile sa Biblia, nga mag-compile tag Biblia. Unya kay dili man siya mismo ang nangunay anag panghipos-hipos naman sa mga gipang komisyon, gipang sugo. Mao na nga kung si Saint Eusebius ang nag-compile sa Old ug New, kung di nimo na madawat, buti pasabot mo provide kag tao nako karon nga gawas ni Saint Eusebius kinsa man diay. Oh. Ana ragod para Bro. magkumanta. Ya, bro. Ya, bro, ha? Sunod ako ng pangutanan mo. Pangutanan ako ni mo. Ya. Sa Roma 3, 1 hangtod sa 3. Kinsay gipiyalan sa Dios sa iyang pulong? Okay. Ang Romano Katoliko o ang mga Hudyo? Ay naka-repair man ka anang imong pangutana palasi man na kaya nga naman in the first place in the first place kung mo'y tag kinsay gipiyalan mga Romano Katoliko ba o mga Hudyo sama ra ni nangutana ka ba nga kinsay gipiyalan diha na Brad mga Katoliko Romano o mga Pinoy naka-repair asa may akong tubagon kaning ecclesiastical o kaning racial kay moingon tag mga Hudyo naka-repair tag rasa ana rasa ba kanang Hudyo, rasa na. Pinoy, rasa na. Mga Hapon, rasa na. Mga Inchik, rasa na. Mga African, rasa. Pero moingon kag Roman Catholic, that is referring to the church. So, angay na tong timanan nga ang Roman Catholic Church, daghan kayog mga rasa na. Dili kay ingo na isa lang karasa. Na mga Hudyo, na mga Hapon, na mga Pinoy, na mga Inchik, na mga African, na mga Amerikano. Sagol-sagol na siya. Pumiyon kag mga Hudyo base sa Biblia, mga Hudyo na siya. Pero take note na to, ang pangutana, kana bang mga Hudyo ha, ang pangutana, kana bang mga Hudyo ha, nga naa diha sa gitawag natog Biblia imong gibasa, unsa may ilang relihiyon ana, nagpabilin pa ba gihapon na sila nga Judaismo, kun Judaism. Dili, kana mga Hudyo ha, mauna sila ang mga na-convert into Catholicism. Mga Kristiyano, mauna ang unang Katoliko, ang tinuod nga simbahan, di lagi kamo. Bro, ato ang torohon ni. Wala Ang akong pangutan. kay balo ko bro, ani bro ha. Kay balo ko sa imong ending ana, sa pamino sa bro. Kay balo ko sa imong ending ana bro, nga moingon man kana tanawan ni mga Hudyong gipiyalan sa Ginoo nga pulong. Unsa man ni sila sabat keeper ni o sandi keeper? Diha man na padulong. Bro, gipangutana ta katubagalan. Sayo naman kay tubagon Tubag to. lagi na ako na. Tubag pero giingon kalayo gikan sa silangan hangtod sa kasadpan. Ang akong pangutana sayon raman nara sa Roma 3:1 hangtod sa 3. Sa maong teksto, kanang tekstuha ba? Kanang tekstuha kasi doon sa Roma 3:1 hangtod sa 3. Sumala sa basa. Kinsay gipiyalan sa Dios sa iyang pulong? Romano Katoliko o mga Hudyo? Mga Hudyo lagi na siya, rasa ba? Rasa. Dili, Hudyo. wala labot. Ay sa bro. Ay sa bro. Parang taas Ba, ang mag-explain ako klaro-klaro man ako ba, naka-repair o sa may imong gi-repair, ang ecclesiastical mismo o ang racial? Asa man na ni? Matod mo, iya sa Hudyo. Salamat. Oh, Sa Hudyo. Sunod nga pangutana. Naghatag ba og autorisasyon ang mga Hudyo ngadto sa Romano Katoliko nga mao imo compile sa Biblia? Dili. Naghatag wala? paminaw sa ba? Murag, ang imo manggunggi, nasabot na ko, ay sa paminaw sa, paminaw sa ba? Paminawas ako. Mo ni kugi lagi mangutana, pero di pod kugi maminaw tuwag. Rekomendasyon o autorisasyon. Wate ha? Si ani ba, Sa Brad, ko, kana imong pangutana, palasi of false dilemma nang niya. Ano? Palasi. Paminaw sa ba? Paminaw sa Ay, pala si. ba? Ay, sa ba?
O lagi, kogi kayo ka mangutana, pero di ka kogi maminaw sa kung tubag. Minaw ko eh. Paminaw ko. Kay mingon Ari, paminaw ako ha. Naghatag mag-autorization ng mga Hudyo ngadto sa mga Roman Catholic Church. O kanang mga Hudyo ha, na membro na nas Romano Katoliko, kay sayod man gitang na membro man gina, kay naka-repair man gud kag rasa ana bro. Dili man gud ang atong gibasihan diri karon. Ang kinsang simbahan naka-compile sa Biblia, so ecclesiastical ta, naka-refer ta sa Ecclesia. So kay rasa man ay imong giingon, ang kanang mga Hudyo diha nga gipiyalan sa pulong sa Ginoo, ayaw nakapangita og kining papel kasulatan nga gitugyan ba na nila dito kay ngano mga membro na sa mga Katoliko oy. Punta ni kay mingon magkakaroon nga naghatag og autorisasyon. Nabiya ka karon naghatag og autorisasyon ng mga Hudyo sa Romano Katoliko. Mabasa sa Roma 3:1 hangtod sa 3 nga naghatag og autorisasyon ang mga Hudyo nganha sa Romano Katoliko. Okay, ani tubag. Mingon man tubag ka. Lay, tubagon ako. Kasabot na ko kay bawon ako. Dili ta mga grade 1 section talo nga balik-balikon pa nato ni kuan. No, dili na ta grade 1 section tambis. Akong tubagon. Talong, wa ka sa section talong naka sa section Marang. Marang. Ani bro. Lagi. Ani bro. Ani ba? Tubagon ako. Tagatag mag autorisasyon. Ang tubag wala tay mabasa diha. Ngano man. Ayaw pangita ang autorisasyon ni ana nga ang mga Hudyong gipiyalan mga sakop na sa Roman Catholic Church. Og take note ang imong gibasa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ang taga-Roma mauna ang mga taong nagkristiyano diha gisangyawan ni San Pablo nga ang nangulo diha na si San Pedro. Buti pasabot ka ng simbahan nang niabot sa Roma, mga Roman Catholic Church na sila, kinaunang simbahan, gigitukod ni Kristo. Mga bitaw, hiingon si San Pablo sa Roma, Kapitulo 1, versikulo 8, una sa tanan, nagpasalamat ako kaninyo, kay ang inyong pagtuo, nasangyaw sa tibuo kalibutan. Kang kinsa mang pagtuo nga nasangyaw sa tibuo kalibutan, nga gikan sa Roma. Oh, di ba ang simbahan Katoliko? Matod mo, wala naghatag og autorisasyon. Kadali lang bro. Unsa man ni bro, imong programa din ako naman na imong gipangutana ani, binuang na. Misulod ko kay mangutana ko nimo. Assignment ni ninyo kay dugay magud mo mitunga unya wa pud mo ka-answer atong miagi. Assignment tubagon ninyo. So kay misulod man ka sa akong live karon, ano ba? Katubag naman ko bro, din ako na pod bro, ako na po yung mangutana, isa lang ka pangutana bro. Ay sa napa ko'y pangutana. Kay sunod na akong live, ako na po'y manubag karon kay focus man ni sa pagtubag mo sa assignment. Ako sa nabali na inoon yung trabaho, ang bisita na ino mo entertain sa nagprograma. Kung bakit ito sa assignment niyo bro, sa English na Sibya. So sunod na akong live, ugma sabot na daan, ugma ako'y manubag na pod. Ana magod. Ugma, ako na po'y manubag. Kaya karon misulod man ka sa akong live, ikaw may manubag sa assignment. Assignment na naman Dili, ka. bro, programa ni mo ni bro. Ayaw ko himuag away nga ni bro. Dili. Ayaw ko pasod na sa inyong gusto bro. Ayaw mo ni gingon ako bro. Dili. Ayaw ko daliti sa pagkaon nga dili na ko gustong kaonon. Dili bro. Programa ni bro. Pantik man ta bro sa akong programa bitaw bro. Musulod ka din sa akong programa. Gibantik man ta. Kaning imo, murag dili man ka makipag-gibantik ni. Ay bro, kaano ka suko ko bro? Masuko po din ka mag-goal man po din. Hong pa lang to ha. Hong pa lang to. Ayaw palabig pa rin o. Dara o. Dugay na ko nag-ingon kung musulod si Eugene Gapo, si Jando Alabado, si Darwin Gitgano, manubag sila sa ako pangutana kay assignment nila. Yan ako sige ko balik-balik. Nalipay ko nga misulod ka kay motubag ka sa assignment ninyo, inyo ning ansiran. Oh, ang issue ini sa pag-compile sa Biblia. Mo na akong mga question ba. So ugma, musunod ka ako na po'y manubag. Ano siya? Di, inani bro, kanang tawag aning niyang mangutana ragug ko bro. Hindi ugma lang na. Ugma lang ka mangutana. Sa kay basi di ko kasulod ugma, na mga panahon nga di ko kakuan sa imo, amo nang karon na lang yun. Pasudlon ta magi ka bro. Inaabi ako yung programa ron, ga-live ang ko ron sa Facebook na ko, ga-live po ko sa kong YouTube. So kani balik kani atong live karon, nakita ni YouTube, nakita po ni Facebook na ko. Pasudlon ta ka bro, ugma bro, ay kabala ka. Ay, karon na lang, madlok magapangutan-on. Humanon sa akong mga question ha. Napaman ko 15 questions nga giandam para ni sa imo ha sa makasulod. Ikaw may nakasulod, 15 questions siya.
Ay, sa, Dili, say 50 question. Ayaw kong pangutanda kay in the first place, bisita ko nimo. So, bisita ka, pero ingon man ani ko nga, brad, mo answer. naman ang imong challenge sana karon, ang imong challenge mo sokol magdebate, di ba? Mamatay imong giyama-yama karon nga si Father Darwin imong gipanawagan. Oh, No. apil mo po ka ato. Kasi Oh. musukol ka Mao mo lagi. sa Akong timan. gitubag nga dili ko musakay anang dili na ko makigdebate anang classes topic kay humana na nila gidebatihan ni Father Pangutan. Darwin og ni Puentes. Oh. Minawa. Kanang isyu ha humana na nila gidebatihan. Although ingon ka nga ay sa Okay, pangutan. ha? Okay, nakapangutan na to ba gani? Sige niyog sibya. Sige niyog sibya. Unsa man Nga ang gituko ni Kristo. Dili, misor, assignment ganinyo ni imong ansiran. Pangutanon, taka-ansiran ni mo ni. Okay. Sige niyog sibya nga ang Romano Katoliko nga simbahan tinukod ni Kristo. Sa inyo ng sibya, balik-balik. Ang akong pangutana mo ni. True charge na po, true charge sige. O di, mo ba rin nga sibya baya? Ah, lagi. Assignment mo ninyo. Nanay sa Sige, akong... sige. Oh. Sige. Ang akong pangutana ron sa Biblia, kaya ang nag-compile sa Biblia, Katoliko man ka. Mo na di ako mangutana na po. Okay. Sa Mateo 16:18, tinuod ba nga walay pangalan nga Roman Catholic Church nga nakasulat sa Mateo 16:18? Tinuod ba? Adara. Ay, isa. Tinuod ba nga walay Roman Catholic Church nga mabasa sa Mateo 16:18? Tinuod o dili? Okay, tubagon ako na ha. Tubagon ako na. In terms sa original nga manuscript nga kanang Grego, kanang original yun nga kanang sinuwat, walay mabasa Roman Catholic Church ginganlan ni Kristo. Sa imong conclusion, kung walay mabasa, dili tinuod kay Piki, kay way mabasa, way may mabasa ang General Conference of Seventh-day Adventist, so Piki, sad. Karon kay wa may mabasa ang rason nga nang wala ginganlan ni Kristo tungod kay dili siya gusto nga ang mga tawo mag-claim daghang muangkon ana. Sumagod man niya ginganlan ka angko nagali mo kamupod Katoliko. Salamat. Sige, pero as far as the Bible is concerned, si Kristo nagtukod og simbahan. As far as the history book is concerned, ang gitukod ni Kristo, one Holy Catholic Apostolic Roman Church. Okay. Matod mo, walay mabasa. Salamat sa imong pag-angkon nga wala day mabasa. Okay, karon. Kay wala may mabasa. Ang pangutanan nako mao. Dawaton mo nga bakak ang inyong ginasinggit kanunay sa Mateo 18 nga kana Romano Katoliko. Dawaton nimong Okay. bakak ang inyong ginasinggit. Dili na ko na dawaton kay in the first place kanang pag-claim na mo diha kay tungod nag-claiman mo tinuod na ang among pag-claim kay naa may daghan kayong mga ebidensya ana. Kamo nga nag-claim ana nga wa mo igong gipangbasihan mura ra mog nangangkon og lote ba nga hingingon mo kami tagya unsa may inyong basihan ana ay kami may gabunlay das daplig sa pa kami may nanghinloan ng sagingan kami say nangabono ng mais gitanom ang pangutana naa ba mo'y tituloan ng yuta wa oh, mo na kaming Katoliko kapasar kay mi ana kay in the first place daghan mig mga ebidensya sige Tubaga bro. Tubaga bro. Saan ba kayo ito tubaga? Naabot naman kag naabot naman kag maisa, naabot na kag pangabuno. Layo Itan ka kako nga dili baka kang among pag-claim ana kay naa mi mga ebidensya. Gusto kag ebidensya tagaan taga. Isa. Awat lang yung mga ebidensya. Okay, karon. Pag mingon gani kay ipakita ang ebidensya, usa pa ipakita. Wa pa mo ko nang utana kung ipakita. Wa pa Lagi kay basin ba diha man ta padulong. Kita lagi kag authorization atong Biblia gitagaan bang mga Hudyo nabay mga Hudyo nga mihatag authorization sa Roman Catholic Church. O diha ri kita padungan ni. Diyan na pod ha. Tara. Okay. Ang ko mo base sa inyong basahon. Kapag ko base inyong basahon ha. Yan. Okay. Ato pangitaon din sa kadyot. Kay parang nindot mo. Ang doktrina ba bro sa Romano Katoliko bro? Ipamatuod litra por litra o dili litra por litra? Dili, wala may nagbase anang litra por litra kay bisan gani si San Pablo ningon man ang litra nagapatay, ang espiritu nagatuhop sa kinabuhi nga walay katapusan.
Unya ang ngayon tang masayod nga dili Biblia alo ng Katoliko nga kinahanglan mabasa sa Biblia ug wa kay nakabase mas magisterium, secret tradition o kining gitawag namo nga kining kuan. Tulo man na kapundasyon sa simbahang Katoliko. O nga secret tradition unya kining gitawag na to og magisterium unya kining gitawag na to og Holy Scripture. Tulo na kabuok. Bro, matod mo dili litra por litra. Kining nasuwat sa inyong basahon bro, nga litra por litra ang itudlo yung isang yaw. Unsa man ang basahon na? Unsang basahon na? Da bro? Da bro? Sa mga kaparian ang title, mga kaparian. Nainomdom ra ba ko sa tong debate duha nga namutol kag librong Katoliko? Dili. Asa Dili, ako bro, mubak. Isa. Pero ako ang problema lang nimo kanapildi ka ato. Wagi ka kamobon kaya naman. Isa, mikagat man ka. Sumala sa mabasa. Diba, matod nimo. Diba, matod nimo. Ngayon mong pamatud-an, ang simbahang Katoliko, nagsimba og mga kahoy, bato, ribulto. Gibasa nimo ang pagsupak atong libro ang tubag subos wala mo basahan nga kaming Katoliko wala magsimba sa bato kahoy nga cross. Pronset man ka bro, pero nipildihan nimo ato debatiha bro, kay pronset gid kayo ka. Paano yung kato kay ngano? Mamutol na lang kag libro para bro, mamutol na lang kag libro para makadaog sa debate. Mao lagi na kong giingon isdi siktang dagang atik, mga atik tiya po mo. Basta ay nagukuna pili. Mangutana ko ni bro. Unsa man ni o dili ka magpapangutana bro, mo exit na ko bro kay mag-live ko. Lagi bro, kay nabali man yung trabaho bro, ako'y bisita unya ako ninoy pangutanon pirmi. Assignment man gon yun ni ugma ta ka pabuylohog pangutana. Ang imong trabaho ugma. Bro, karon akong gusto bro, dili ako di man ko masugot og maubaon. Karon akong gusto. Ay sa ugma bro, ang imong trabaho pangutana sa kwatanan. Dili karon ko mangutana, karon ko kay murag na interesad na intrigue ko aning trabaho ba mo nang mangutana jugo. Wa pa ko nahuman. Tubaga sa ani wa pa magko nahuman. Dapat imo ko paabotog mahuman. Ay sa assignment man gon ninyo. Anong dili kana imong assignment bahaw na na. Bahaw na kinang assignment na. Ang assignment bro, bahaw magina. Assignment gani. Di ba bahaw gino? Ang kag-assignment kinahanglan dapat ugma ipasa nya. Unsa pila naman ang adlaw na. Abot. Labi na kay mo answer, pati dugaya mi abot. Mo nang bahaw gini. Assignment god. Okay. Dato baga bro ha. Ya bro, papatraho man ato. Mato nimo nga dili litra por litra. Panangitag mabasa na kasubasahon nga ang iyong doktrina di ay iwali litra por litra labi ng mga ibanghilyo. Unsa man dawaton mo bro nga nasayop mo. Unsa lagi ng libro ha? Unsa lagi ng libro ha? Dia. Mao lagi ni ang ngalan no ang sa mga kaparian. Sa mga kaparian. Dili gyapon ko modawat ana basta unless and until nga makapakita ka nako og kinatibok ang kopya ana. Kay pareha sa atong debate nga imong giputol ani mo basa ang sumpay useless kayo. Bro, dili na bro. I'm not born in yesterday bro. Dili wala ko mataw gahapon bro. Sige, dili ko mailad nimo ana bro. Di ay kun min ka nangilad ko kini yung mga basahon mangingilad ay yung basahon. Wala dili na pangingilad. Ang nagbasa na mo nangilad. Mao na nga dili unless and until kung wala man ko ana nga libro unless and until maka-provide ka na kog kopya karon isin mo sa messenger kopya back to back na back to back atong tanaw na sumpay ana bro dapat bro inyong gisinggit nga ang mga pastor wala gyud lagi gitugot sa naman tao na imong pangutana bro wala sabay inyo habian ng giwali. Mangutana gali ko nimo ni. Sulod ko sa imong programa kay mangutana ko about sa imong giwali. Ako naman yung pangutana. Mangutana kay apiki maron ugma og buylog pangutana ugma na. Dili na ugma bro, karon akong gusto bro. Di ako maning oras pagpangutana da nimo kay sulod naman ka. Assignment man goni man. Oras nimo ni sa imong programa. Lagi ka may bisita ni sulod. Dapat nga ni sulod ang imong bisita, imong entertain. Hindi kay ang bisita mo entertain mo. Sa ko assignment tagi ninyo. Assignment man gud ninyo. Exit na lang. Inani, di ka magpapangutana mo, exit na lang ko ani. Ayaw.
Basta mo Okay, wala may lami na tong conversation og ako ray imong pangutanon pirme nya ako di ko kapangutanan nimo. Ayaw gikikiyas. Paano ba yun? Diha, ka-assignment ko din ninyo. Tulogon mo ako tag-assignment Wala ko. pa ta mo Basta mo sunod. yes, Brad. Give and take ta dire. Kayo man na ka nang utana regard sa Biblia, gi klaro na nako to. Ako na po yung mangutana be. Isa. Ani ni siya? Tulo. Tatawa akong i-challenge dere kay motubag sa assignment. Ikaw, Eugene Gapo, og si Darwin Gitgano, og si Jando Alabado. So, karon kay misulod man ka, ikaw mo ay responsable nga manubag ini. Di, Wala ko nataisa, wala ko naghatag pagkatungod ni mangutana kas ko ugma ka mangutana. dili na lang bro. Ibo Bro, mo-out na lang ko sa imong programa bro. Kay wala lamit ni bro, wala lamit. basta mo out, perde, basta mo out. Dili, wala Motubag lamit bro. Kay ngano? Eh, Dili ka musugot pangutanon dire. Isa ra ka pangutana kung gusto untang ipaabot sa imo. Isa lang unta. ugma na kay wa man ko nakahanap Dili, pangutana dili. mo. Ako bro, dili ko musugot og maugmaon bro. Eugene. Simple na ako pangutana. Alis sa gaot sa diha, kanapa ko pangutana nimo? Ano niyo ako pangutana ba? Di ba? Inyo ha manggisinggit nga dili pastor ang Kay, gitahasan gyud. bro, naapa ko'y iribat ron katong post ni Bacalaris bro. Mao na akong sintro ron sa kuang kuan. Sige. Da bro, imong giwali biya nimo nga dili gid pastor ang gitahasan sa Biblia, dili pastor ang gibilinan sa simbahan. Pananglitan bro, bag mabasa nako nga pastor bro, gitugyanan ni Kristo sa simbahan. Kung pangutana na kay in the first place Biblia imong gipangutana kasi nag-compile kano sa nahimo karon niamba kag iglesia karon niamba ka sad kas pastor. So ano lang bro, wala man tay mayong communication ani bro kay di man ko ka mosugot pangutanon. Wala tay mayong communication ani. Inyo hani bro nga gipangsulti, gipangsinggit ninyo ba? Ay lagi. Og dili ka mosugot. Isa na ka pangutana ako og di ka mosugot. Mo-out ako dire. Mosugot ko ugma lagi ugma. Ugma. Ay na ugma kay karon akong gusto. Isa Wala ka pa man pangutana mo okay ba ka? Isa ka pangutana mo okay ba ka? Mo okay ko ugma. Okay, tubag Sige, na. karon mangutana ko nimo ha. Isa ka pangutana ha. Isa ka pangutana. Ibaga sa ni. Kunya na lang imo. Bali kayo imong programa bro. Bali ako bitaw mag-program bro. Mosulod ka dire bro, mangutana ka sa kuha bro. Willing kay ko motubag. Kunya og nay mga clarification gamay. Pwede ra sad ko mangutana nimo. Gibantik man ta ani. Tiwason sa ni ba? Last naman akong question. Last na akong question nimo kay ugma naman ta sige. magtiwas. Sige. Ugma naman Di, magtiwas. last question nimo pero mangutana kog isa ka pangutana nimo karon ha. Ay, sa lagi. Tubagas ako. Okay, dara. Sumala sa inyong singgit nga ang gitugyanan sa simbahan pare gyud dili pastor. Pananglitan ba doon ako'y mabasa nga pastor ang gitugyanan? Unsa man daw Asa nga libro, asa nga libro na. Sawa pang kuman. Sige mog singgit kay kanang panahon man is pagsingil. Singil. Alagi ako to bago na Ay, ko sa lagi pa ko na human. Ay, sa ba? Wata. Kay bawo na ko nakasabot ako sa pangutanan nimo. Bisan pag unsa imong gamiton, ano bisan pag mabinasa ba nakabalon ako ana. Kabo ko dagan sa pangutana. Lagi. Para sa viewers na to. I-plasta na ko para sa viewers Wala na ka to. ko nga nangayo, nanguha ra kag viewers dire, nang gina kag followers, nang gina kag viewers mo nang dili ka mosugot pangutanon. Taanin na lang bro, kay bawo ko si mong iso. Kung may mabasa ka nga imong gamiton, mga librong Katoliko o Biblia imong gamiton nga ang pastor sinugo, watay problema ana bro. Kay in the first place kanang mga pastor nga gimension niya bro, muna ang original mga pare na bro, dili pastor nga palayang Bacalaris bro. Maton Samo ni bro. Pare mo gitugyanan sa simbahan. Bro, dili mo laman bro, wala tay mayong conversation aning duha bro, kay sige ra kag pangutanan nako. Ya, ako sa isa ka pangutana bro, dili man ka mosugot. Bro Eugene, tubagas ako. Kay sige man kag singgit nga pare gid ang gitugyanan sa simbahan, dili pastor. Kung naa ako'y mabasa sa Biblia, pastor ang gitugyanan. Unsa man muundang nakaan ang binutbot ninyong wali. Okay, bro, kung nakay mabasa sa Biblia nga pastor bro, naka-refer na og pare kay ang tinuod nga mga pastor mga pare, pero kanang inyo kay nagpapastor man na di man na pare mo na moingon ko piki lagi na. Unang pare, na.
Wa ko nang utanag pare, pastor na akong pangutana. Kaya sige Pero mo. dapat kabalutaan na sa senaryo ba? Dapat kabalutaan na unsa na mga pastor nga na diha kay ug moingon kag pastor na may pastor nga gisgutan sa Old Testament. Mauyon pug kana nga kamo na. Bro Eugene, paminaw ha. Sige mo. Litan karon brad kay pasok gini mo ng pastor diha. Unsaon na lang nimo sa sulat ni propeta Jeremias 51:23 nga gitagtad ang mga pastor uban sa iyang panon nga karnero. Pero mo ana. Kumbaga sa ni. Mato ninyo, kamo magisigsinggit ani. Kamo may sige abusar sa mga Bro, pastor. isa ra ka pangutana ako ha, bro. Isa ra bro kay mo out na ko din human ani wa na. Sige na bro. Usa ra ka pangutana. Ay sagya. Bakit magapangutanon? Hindi ko nahadlok nimo ugma palagi ka. Sige. Isa ka pangutana ako ang gusto. Karon tubaga sa ko. Wa pa Isa ka pangutana akong gusto. Isa ka pangutana akong gusto lang. Isa ka pangutana akong gusto. Tama ni. Isa ra. Ay lagi. Mao Tubaga akong sa iba. pangutana bro. Mao ni akong pangutana. Wa pa ka katubag ani.